Ang Barangay Santa Cruz magsaulog sa pista karong umabot nga Mayo 29 niining tuiga. Inline niini adunay nakahanay nga mga activity. Una, kagabi Pizza 26 gipahigayon ang Members Night and Awarding sa mga nagpakadaog sa basketball ug volleyball. Karong adlaw Pizza 27 ipahigayon ang Mr. and Mrs. Night nga magsugod sa alas 7 sa gabi. Ugma pohon Pizza 28 ang Santa Cruzan nga magsugod mga alas 4 sa hapon gikan sa public ball paingon sa Gaisano Mall libot sa Baybay Triumpo balik sa Santa Cruz. O pagka Pizza 29 adlaw sa pista ang pagsaulog sa Santos nga misa mga alas 9 antak na sa buntag. Sa pagkagabi disko sa tanan nga adto ipahigayon sa Santa Cruz Covered Court. Mga kaliyukan karong maabot na mo nga maabot karong kapistahan ka mga activities ni sa sa May 26 mao ni ang Members Night and Awarding. O pag May 27 Mr. and Mrs. Nights magsugod kini sa alas City sa gabi. Pag abot sa 28 May 28 mao ni ang Santa Cruzan. Mga alas 4 sa hapon magsugod ang ruta ni padulong sa Public Market, Gaisano, Zamora Street along Baybay Triumpo back to the chapel. Kuno siya Flores de Mayo 5 PM to 6 PM at the Santa Cruz Chapel. Pag abot sa May 29 sa kapistahan na gyud mao ni ang Holy Mass sa alas 9 sa buntag. O pagka gabi mao ni ang disco. Da barangay dito ni paghimuon sa mong barangay covered court. Si Kapitan Isidro Kailing sa Barangay Santa Cruz. Alang sa DXDD Radio Campana ang radyo sa simbahan, W45 Dudong Bargamento, Danag sa Dakbayan.